Mga higala, kumusta o mayong hapon kanatong tanan? Anyaw na sab kining usa ka tulumanon mga langitong lamdag sa kinabuhi. Nga diin gidubala kini sa langiton ni magtutudlo Divine Master Tomas Eugenio Sr. o kansang buhatan na nanamutang sa San Antonio saan Misamis Oriental. Kining programa sa PBCM aduna nay 39 ka mga radio station sa tibuok Mindanao ug Visayas. O ako sab nga mga pagpahinumdom sa tanan nga mga kaigsuonan nga dili nato paghikalimtan ang ato ang obligasyon sa ato ang palas improvement kinahanglan nga ato kanang himuon kay kana ato man kana nga kaayuhan usab nga tanang mga membro sa pagtulunan sa PBCM. O usab dili sad nato paghikalimtan ang ato ang konferensya katuluman kana sa usa ka tuig ang ato ang conference sa Marso o ingom na sab sa Agosto o Disyembre. Ato kanang tambungan kay kana mga ato ang obligasyon sa ato ang nuntang buluhaton isip kita nag-alaga diha sa Dios nga Espiritu Santo. Og ako na lang mga pagpangmusta no sa tanan nato mga kaisunan diha dapit sa palasyo, ilabi na usab sa ato Executive Vice President kang Reverend Charlie Eugenio uban usab sa iyahang kapika sa kinabuhi kang Madam Gaga, kumusta? Manghinaot kami nga anak kamo sa Kabaskog sa lawas o ilabi na usab sa ato usab nga mga kapwa nga mga ministro, mga ebanghilista diya kaninyo tanan, kumusta? O manghinaot usab kami nga anak kamo sa Kabaskog sa lawas o ilabi na gayud usab sa ato ang mga kaigsuonan nga tuwa dito dapit na hamutang sa gawa sa nason no kay daghan man kita o mga kaigsuonan nga ato usab dito sa gawa sa nason nanginabuhi po din taon maong miingon na lamang kami kumusta kanyong tanan i-general na lang lugar nako ang pagpangumusta tungod kay bilinhon man ang atong oras sa pagtuon maong general na lang nako, kumusta na lang kaniyong tanan. Ug ilabi na usab sa ato ang suking tigpaminawan, kumusta? Nga naglantaw sa Facebook o YouTube, kumusta kaninyong tanan? O hinaot kami nga sa kanunay, nagsunod kamo ni atong programa, mga langitong lamdag sa kinabuhi. Bueno, ni akita karon sa issue. Ato sa ni padaplin atong tema, namatay tema, nga ato ang tang hatagan o pagtubag pero kay gihagit man ta nining usa ka kunuhay ministro kanhi sa unang panahon kini si Aquilino Valencia ug ako daing ipahibalo pod sa tanan nga mga membro no sa PBCM nga naglantaw karon sa ato ang Facebook ug YouTube ug ingom na sab sa ato ang mga katawhan nga naminaw nga kini si Aquilino Valencia kanhi ni siya ministro sa pagtulunan sa PBCM. Ayaw na ninyo pagtuhoi kay kining tawhana gi-expelled na ni sa PBCM ug nagdala man kini siya sa pangalan sa langiton nga magtutudlo Divine Master Tomas Eugenio Sr. kana iya na lamang ang maong pagsibya kana ubos kana sa tinubdan sa ato ang Executive Vice President. Dako usbon kini si Aquilino Valencia, ayaw na ninyo kini pagtuhoi kamo mga membros PBCM ug manhanis inyo ha. Ayaw na ninyo tuhoi kay gi-expelled na ni ug nagdala-dala man siya ni Master iya na lang kana nga invento para kunuhay siya tuhuan. Mo lamang kana ang akong pagpahibalo diha kaninyo. Bueno, niya kita sa isyo ni Aquilino Valencia kay lampingasan man gud ning tawhana god. Walay lang isyo ba? Dili makamao mohimo og tema
Siging gapamantay ug unsay sulti nila ni Reverend uban sa mga magwawali uban kang Ronilo Mangalos. Sige ni siya og pamantay ba sa unsay isulti nya iya daning tubagon sa kabuang nga pagtubag. Dili bitaw pinasikad sa Biblia kanang hinimo-himo ba kanang kusog ni siya mabutang-butang nganlan mi niya og kulukoy, nganlan mi niya og kanang bitrido, nganlan mi niya og yawa, nganlan mi niya og buang, nganlan mi niya ki og ugok, kurimaw daw kuno mi, gisudlaw daw kuno mi sa dutang espiritu, mga kwanggol pud daw kuno mi. Ha? Nya wala kuno mi buot manulti, wala po kuno mi utok, ug naamang kuno mi utok, ang amang utok kuno kanseros. Mo ni ang iyang pagpanamastamas sa tanan nga mga magwawali. Pero angan niyang may bawaan, kini siya magwawali man siya sa una, 1977 I think, kay mura og usa ka tuig nga mo ang agwat, kaya ako na membro ko sa PBCM 1978. Murag una ni siyang na membro 1977 siguro, mao niya pagka-membro. Dugay ni siyang nagwali sa karadyuhan. Believe kay ni siya ni Reverend. Balo ka mga kaigsuonad ug unsa hinungdan nganong nasuko ni siya ni Reverend. Nasuko ni siya kay gi-expelled ni siya. Alang-alang og dili i-expelled ni Aquilino Balinsa alias Baki matud pa ni Nanong Murata nga hari sa pagkabakakon. Kay dili musubay sa argumento sa Biblia, maglain ba? Tanawa ra gud na siya dinhi mamulong, di ba maglahi? Dili siya musubay sa mga doktrina sa pagtulunan sa BBC. Yang supakon ba? Muna ang usa sa butang nga gi-expel ni si Aquilino Balinsa alias Baki nga hari sa pagkabakakon. Gi-expel ni siya. Ngano po nga gi-expel ni siya? Kay kini siya, ning adto ni siya sa Claveria, Misamis Oriental. Dito gipanghiluan niya ang mga membro. Iya bang gi-discourage ba nga ayaw magtuo ana ni Luloy? Kay ang gusto niya nga diha ang tao, ang membro, diha motuos iya kay gusto masabpod ni siya mag-leader. Simbako. Mautod ba sa pinulungan waka kudyapi? Oy, og ikaw naman lang ang mag-leader Baki. Ang tanang PBCA mangawa. Ngano man, kuno na argo dinhi magwali ka na abay imong isyu, na abay imong tema pulos panaway, pulos pamantay sa iyang isig katao, pulos pangdaot sa dungog sa iyang isig katao. Wa ba mo makabantay ana mga kaigsuonan namo sa PBCM? Nga pulos pagdaot personal nakatuman ba ni Bibianis Baki? Wa oy. Hambugirong dako. Mao na nga gi-expel di siya. Kay iyang i-discourage ang mga tao dito sa Claveria nga dautan gyud ni Reverend. Bisang gani karon iyam gyud na ipanulti dere. Way hinungdan pagdaot niya ka Reverend. Ikaduha, ning adto ni siya sa Ormoc, hanggas maabot kag Ormoc, gipanghiluan gapon ang tanang mga PBCM didto. Gidaot niya si Reverend. Kini si Aquilino Balinsa. Muna ang usa ka butang anong gi-expel ni siya. Pero taliwala nga gi-expel ni Baki. Lapad gahapon ang kasing-kasing ni Reverend nga dawaton ni siya. Pero dili yun. Balo ka unsay gibuhat namo didto sa kiningating iyahang balay. Giadtuan yun ni namo. Ako, si Reverend, si Castañares Dodo, o si Madam Gaga, didto me. Kay ang gusto unta ni Reverend, nga makig-reconcile ba, limta na lang ang mga nangagi nga mga kapanahunan, ug unsa man ang nahimo sa matag usa. Pero ning layas ni siya, didto sa likod sa balay ning ipsot, kay dili matubang namo
walay gusto nga makighiusa ning tawhana. Ngano nga dili ni siya makighiusa? Kay matud pa na niya nga nganong ganahan man ko mutagad anang inyong reverend nga nagpatawag og minister. Wa mo kay balo nga sangko pas langit ang ako ang kasuko ana niya na-record na ko ana. Di ko mamutbot ana na-record na ko ana. Sangko sa langit og nang langit taas man na sangko pag yung kunos langit ang iyang kay ubos na reverend. May buong ko ngano man nga grabe pud no. Taas na ng langit pero pinakataas pag yun kunos langit ang iyang kasuko ni reverend, ang iyang kay ubos na reverend. May buong ko asa man kahay sala ni reverend ngano man nga kung taas man ang langit, sangko pa magkuno lapaw pas langit ayang kay ubos na reverend. Unya nagsulti panis baki nako. Yung sabi nimo nganong lagot ko anang inyong reverend kana inyong ginganlan og Charlie nga nagpatawag og reverend ministro. Kay nagpalit ko Brad Cesar og pan. Nagpalit ko og Pepsi. Para lang ang mga tao musulod sa palasyo kay gipetisyonan man pud ni si Reverend lagi sa pagpahulay ni Master ang mga tao dili kadawat pa kay nabag-uhan ba. Karon gipetisyonan siya sa mga tao nga pilar ko kabuok god 5 kabuok nga dili ni si Reverend pasudlon dito. Unya ang iya ko nung gibuhat namalit ko ni siyang pan Pepsi. Iyang gipainom dito sa mga membros PBCM para daw mamalik. Munang usa ni siya nga nasuko kay ngano dunay nabilin. Iyam nagisugilo nako dunay nabilin dito nga duha man tingali to ka case nga Pepsi. Nya sa diha sa pagkuan na lugar pag ebanghelyo ni Reverend kay amo man gyud ng batasan nga og kinsay na grasya nga gihatag sa Ginoo kada Domingo kay na may evangelization dito nga Himuos Plaza magdala gyud mi og Pepsi pan sa unsa na lang dia nga makaon sa mga membro kay gabi man mi mag-ebanghelyo dito kay ug adlaw init man so ato may sa gabi mo nang among batasan dili lang kay si Aki mo'y naghimo ana nga nagdala og mga pan Pepsi pati ako nagdala ko ana gihapon sa gihimo ni Aquilino alias Baki. Wa man ni taong kumamuyboy. Kini kong tawahan na bakaron ingnon nga kunuhay tarong og buotan manggihatagon si imong kagaral. Tarong bagog ka nakapasad bakas Biblia Baki nga kung ikaw mohatag ang imong walang kamot ayaw pahibaw-a ang imong tuong kamot. Pero unsa imong gibuhat nanumboy ka nasuko ka ni Reverend nganong nagbutbuot si Reverend og pagpainom sa Pepsi nga nahabilin kay wa man to mahurot sa mga membro. Mao na ang imong gikasukan ni Reverend. Mabaw ra gyud kayo mga kaigsunan ang diferensya ni ining tawo na pero tungod kay si Master Dios nasayod si Master og unsay dangatan nimo sa umuabot nga kapanahomnan daan nang gipropesya ni Master nga kini si Aki usag gyud ni katawong hiwi ngano man matud pa ni Master nga Aki tarungan na imong balay kay hiwi nga kung ato nang hubaron sa Biblia kanang balay nagrepresent kana sa iyang kaugalingon ipatarong kay hiwi. So nagpasabot di ay mga kaigsuunan nga moabot ang panahon nga kining tawhana mo hiwi gyud ni tanawa karon. Mingon pa ba siya nga traidor ko. Kinsay nagtraidor? Ako nga na ako nagpabilin sa pagtulunan sa PBCM ug ikaw mo ni dili traidor nga grabe nimo nga mulabatiba kang Reverend halos pila na katuig ang imuhang paglabatiba ni Reverend.
Unya mingon ka og dili ka traidor kay kami ang nganlan o ako ang nganlan nimong traidor. Ikaw ang traidor baki. Manulti ka wa kay buot. Kuna bitaw mingon ka nga wa man ni sila yung mga buot. Wa man ni sila yung mga utok. Ikaw ang way utok. Nga naman. Oh, gisayunan ka mingon og traidor. Ay traidor. Ikaw ang nagtraidor nga naman. Wa na ka. Ha? Sa PBCM, di kay ka mutambong og meeting, di gali ka mutambong og konferensya, kinsa man karoy. Traidor, di ba ikaw? Pagkahilas manulti nining tawhana, bugok. Naman nas Biblia ng bugok. Ha? Kulukoy. Ikaw ang kulukoy. Kami nga lamin ni mo kulukoy. Ikaw ang kulukoy. Bugok ka nga pagkatao. Ha? Nagdaladala kuno kas ngalan ni Master. Unsa pay sulti ni Master? Ake, bantay ang imong balay kay hiwi. Pero og imong tan-awon ang balay ni Ake, di man nahiwi. Ang buot day pasabot ni Master nga kana day siya may muhiwi igabot panahon. Di natuman ang propesiyas Ginoo. Unsa pa ang propesiyas Ginoo nining baki. Dito ni sila sa taas si Reverend kini si Aquilino alias Baki. Dito na sila sa taas palasyo na atong amahan ni Hermogenes Macarayo. Unsay sultis Ginoo? Sulti ni Master diha ni Reverend og ni Aquilino Balinsa alias Baki nga hari sa pagkabakakon. Unsay sultis Ginoo? Propesya gapon ang Master ha nga natuman. Loy, ayaw og salig sa imong mga magwawali. Minito si mga ministro. Kay dili tanan nimong ministro og magwawali nga imo. Ning resulta ang gisultis Ginoo. Tanawa ning hiwi si Baki. Natuman ang tagna ni Master. Niining propesya ni Master nga kana si Aki muhiwi gyud na. Ug matud pa ni Master, loy, ayaw salig sa imuhang mga ministro o magwawali, kay dili rabatan ng ministro o magwali imo. Daghas mga ministro nga traidor, kinsa man aning traidor nga magwawali. Ha? Kini si Hermogenes Macarayo, ministro man eh. Kini si Danilo Nacua, ministro man eh. Kini si alias Baki nga hingalag Aki. Masuko ra ba ni siya ngalag ki. Masuko ni siya. Karon natuman ang propesiyas Ginoo nimo Baki. Mo na nga bisag unsaon namo pagpasabot niya nga welcome si Reverend nga mudawat kung mubalik ka. Pero unsay iyahang giingon, dili mo na pwede Brad Cesar, matub na ni anak ko. Dili mo na pwede Brad Cesar. Kay nakalatid na ka na sa Biblia. Nga iya da yung unsay iyang pasikaras Biblia. Nga nung di gyud siya makighiusa ni Reverend. Kay ni ay iyang sitas. Nga kining sitasa wa pud ni siya makasabot. Kay bugok lagi. Ha? Kanang imuhang mukaon og tae tubagon ko na ron. Kana miingon og minom og ihit tubagon ka na ron. Bugok ka manabot sa Biblia Baki. Ha? Nga nung dili ni siya magigiusan ni Reverend, kaya usa ang iyahang hatag nga sitas na rin ako, unsa man ang sitas nga iyang giingon na rin ako. Matod pa niya. Mabasa maguna Brad Cesar sa Proverbio. Pagka ang igsuon, masuko, nagali na, mura nagkandadog, tinarangkahan, balukag unsay gigamit ining kulukoy, nga bugok manabot sa Biblia, ibalik lang ako na imong sulti. Kay ngalan man imong kulukoy og bugok. Ha? Ha? Mao ni ang iyahang sitas gagihatag diri nako. Basa ra gud ba Cesar ang Proverbio kapitulo 18 bersikulo 19. Unsay nakasulat diri Brad Cesar? Nag-ingon dayon diri nga mo ni iyahang gisaligan nga di gud siya makigbalik ni Reverend bisag naas Biblia ko nang imo igsuon mahiubos
Biyay ang halad o pakighiusa nga to si Migsuon. Nakapasar baning bakian eh. Nga kulukoy yung dako. Nga bugok manabot sa Biblia. Wala man ni makasabot kay bugok ni siya. Ha? Wa ba kakabasa baki? Nga kung nangimo igsoon sa pagtuo mahiligas. Ha? Makighiusa ka. Biyaan gali nimo ang halad. Para lang makighiusa ka sa imong igsoon. Pero sa imong gibuhat, how many years na? Gibuhat pa na nimo, kulukuya ka? Iulilan ako na imong sulti. Imo man ang pulong. Lisod po do magbot-buot ko. Iulilan ako na, kisay kulukoy na to. Ha? Niya ang iyahang sitas. Iya kong gibasahan nining proverbio. Kapitulo 18, o kayang versikulo 19. Ingon day siya, basahara brasisan. Ingon dari. Ang usa ka igsoon nga mahiubos labi pang magahi nga dagon o dagon kaysa usa ka malig-on nga syudad ug ang maong mga pagpakigbingkil sa mga trangka sa usa ka kastilyo. Mo ni ang sitas nga dili siya makig-uli ni Reverend. Kay mao ni ang iyahang gikuptan nga sitas, kulukoy nga dako, bugok mangwintas Biblia. Nga nang i-apply man nimo baki sa imong kinabuhi. Ha? Nga imong itrangka, kay di gyud ka magiguli og may ubos ang usa ka igsuon. Di ba bugok ka mangwintas Biblia? Imbis nga sa diha nga usa ka igsuon mahiligas. Makiguli ka, biyaan ka niyang halad, pero unsay mong gibuhat, pila na katuig, nagpabilin ka, nga pirming labatiba, pirming mahingalag, mga luslos, tambaloslos, kulukoy mong dako, wala na niyang gabuhat ni sa radyo, pila na katuig na. White tima. Ha? Ingon na siya, ang yang sitas nga gibasihan. Ha? Muna karon mga igsoon, dili nato katingad-an nga kining tawhana bisag unsaon pa ni nag-ingon pagali kus una Reverend og kining tawhana nga si Aquilino Valencia og makigiusa pagbalik sa pagtulunan sa PBCN ihawan ko dig baka. Muna akong prinsipyo sa una. Ha? Pero yun. Kay mo lagi na. Nga, sama lagi sa kandado. Gitrangkahan nga. Mahimo bago ng kandado o imo na nailak. Di man na mabli o wayaw eh. Amo ton sa i-apply na kung ayawin ni mo aki alias baki. Ha? Para mawala ng imong pagkabugok manabot sa Biblia. Ngano i-apply man nimo na sa imong kinabuhi nga sayop pa nga prinsipyo. Ha? Muna diha ngano man tungod kay ang Biblia nagsulti ng daan unsa bay giingon sa Biblia. Di na ta may bulong kamo mga membro karos PBCN. Ay mo kay bulong nganong natabo ni. Ha? Nganong natabo ni nga dunay mga pagbingkil, dunay mga paglalis, kapwa ministro, kapwa ebanghelista tungod kay nakalatid ng daan sa Biblia. Igo na lang sa pagtuman o kinsay matungdan anak nga tagna. Ha? Unsa bay giingon dinhi sa Biblia? Ha? Doon na bagyoy mga membro nga mogawas paklion ta ang daang tugon sa panahon sa amahan nga mao atong Ginoong Jehova uyawi kun adunay. Basahon pa ang Jeremias. Ha? Kay mao man ang giingon ni Master, history merely repeat itself. Di ta may bulong mga kaigsuunan na mo sa PBCM. Nga naagi mga kaigsuunan nga mo gawas sa pagtulunan sa PBCM. Busa kami mga ministro dili nami makuno na ana.
Kung naamay mo biya sa pagtulon na sa PBCM, natural, kay nakalatid na kana sa Biblia. Unsay mabasa na to din ni sa Jeremias, sa iyang kapitulo 17 ug ang iyang bersikulo 13 atong pagbasahon manghigala og magkaigsuonan. Sa panahon ni Samana, sa panahon sa nila ni Moises, Abraham, Isaac, Jacob, daan tugon man ang atong pagbasahon. Nag-ingon sa Jeremias kapitulo 17 bersikulo 13 nag-ingon, Oo, Jehovah, ang kalauman sa Israel, ang tanan nga ming biya kanimo, pagapakaulawan sila, kadtong ming biya kanako, igasulat matod pa sa Dios, kadtong ming biya kanako, igasulat diya sa yuta, tungod kay sila ming talikod kang Jehovah, ang tuburan nga buhi nga tubig. Sa panahon sa amahan, mga kaigsuonan namos PBCM, dili nato ikalalis nganong naapoy mibiya sa PBCM panahon sa Espiritu Santo tungod kay nakalati ng daan sa Biblia nga bisan pa sa unang kapanahon sa atong Ginoong Jehova na ay mibiya sa Dios nga Aman, taliwala sa daghang mga milagro nga gihatag sa Amahan ngadto sa katawhang Israel. Pero ila bang gihatag og bili ang maayo nga gibuhat sa Amahan ngadto sa iyang katawhang nga Israel? Wala. Musalita may bulong mga igsuonon. Nga naay mo biya pos PBCM kay matod pa ni Mr. History merely repeat itself. Unsa pa? Tungod sa mabasa pod nato nganong mingbiya na kay ang Dios musulay sa iyang katawhan aron makita og unsa kalig-on ay imong pagtuo diha sa Dios. Sulayon kaniya. Kung makadaog bakas pagsulay. Nakalati na kanadaan sa Biblia diri sa Deuteronomio sa iyang kapitulo 13 o kayang bersikulo 3 atong pagabasahon mga higala og mga kaigsuonan. Nganong may biya na sila kay dunay pagsulay nga gihatag sa Dios nila nga wa makadaog mo punis baki. Maupunas makarayo, maupunas Nandin Danilo Nakwa, maupunas Anhin Pedroso Bailon nga matay naman gani na ministro gapo na nga ning supak ni Master nagtukod og laing pundok. Mary Alcazarin, Leonardo Ubanos ug uban pa nga ning biya sa pagtulunan sa BBCM nakalatid na kanada sa Biblia. Tungod sa pagsulay sa Dios kanila wa sila kadaog sa pagsulay. Basahon ko ang 3 nagingon. Dili ka magpatalinghog sa mga pulong ni ana nga manalagna ko ni ana nga magdadamgo sa mga damgo kay si Jehova nga inyong Dios magasulay kaninyo aron sa pagpahibalo kung nahagugma ba kamo kang Jehova nga inyong Diyos sa bugos ninyong mga kasing-kasing o sa bugos ninyong nga kalag. Nganong minggawas di ay? Ang katawang Israel sa unang panahon, tungod kay dunay pagsulay nga gihatag sa Diyos diya nila. Wala sila makadaog sa maong pagsulay kay abilidad na kana sa Diyos nga ang iyang katawan, iyang sulayon aron makita sa Diyos unsa ka kalig-on sa pagtuo diya niya. Mabitaw nga gihimo ni Jehova ang Diyos, gihimo niya ang yawa karon sa pag-ila kung hain ang iya sa Diyos o hain ang iya sa yawa. Hain man tong mga yawa kadtong mibiya sa pagtulunan ni Jehova sa samang pagkaagi maupod gapon sa Espiritu Santo kinsa tong mibiya sa pagtulunan sa Espiritu Santo usanis baki mao ni ang mga tao nga gisudlan og mga yawa og demonyo matud pa niya Aquilino Valencia. Gamay lang ang naingna nining tawhana pero kay lagi matod pa ni Master pagbantay mo kaysa pag-abot sa 2,000 anyos buhian ako ang mga daotang espiritu may bawaan ninyo na nga kamo gisudlan sa daotang espiritu kay manulti na magyama-yama mao ning gibuhat ni Aquilino Valencia nagyama-yama buino ni ata sa pagtubag sa iyang isyu. Bukok ni nga tawanan ni. Sige balik-balik kana sila Loloy, kana sila si Ronilo Mangalos, Tambaloslos,
o kana si Haring Cesar Patio, ha? Mukao na sila sa ilang kinalibang. Mainom na sila sa ugaling ihi. Bugot nga baki, wa makasabot sa Biblia. Ha? Pasabton ta ka baki. Ha? Bisag wa pa na gitubag ni Reverend. Ako'y mutubag na na. Kay busy in taos, Reverend, sa pagtubag hapon, dili sama nimo. Nga wa gyoy, nagpadalag sulat ha nimo. Kay nga naman, usaon magpapadalag sulat nimo. Nga bugot man ka. May bawan mas mga listeners. Ha? Kanang imong giingon nga, mo inumis ka galingon na mong ihi. O kana pong imong giingon nga mukaumis ka galingong tay. O imong analisahon baki, nga bugot manabot sa Biblia. Kisa mo kung buhang nga mukaog tayo. Ang mukaog tayo mo itong mga buhang-buhang nga tao. Kisa may mainom mo gihe. Ikaw, tingali, mainom ka gihe. Bugo ka manabot sa Biblia. Muna iulin ako, buhang nga ka. Namnas Biblia. Ha? Magsukwahi kas ngabil. Ngan lang kag buang. Mo ni si Aki. Alias baki, buang nga ka, aki ka, wa ka kasabot Biblia. Basahon taniyang sitas, nga iyang ipagarpar, nga matot pa niya, pikano sa amang tuiga na ninyo tubagon, bueno, tubagon ta ka. Kay wa ka kasabot aning imong sitas, nga gihatag din sa istasyonan sa DYLE. Kini imong sitas ba? Kay matod magud ni Reverend. Kay nganlan magud ni aki alias baki, nga hugaw kunumi. Kay matod pa ni baki, ha? Sa diha nga sila nagsilibrar sa birthday ni Master. Wala malipay si Master sa ilang pagsilibrar sa birthday ni Master. Ngano wa malipay si Master? Matod pa ni baki. Kay kanang nagdumala ana hugaw. Hugaw pa sa mugawas diha sa tao. O may laing mugawas nga hugaw nga nas tao kanang mangnasi mong dubot. Hugaw pa kuno me. Di gitubag na mo. Nga hoy, bugok nga Aquilino Valencia alias Bake. Bugok, kwanggol. Naman nas Biblia ng kwanggol. Di ka kasabot nga lam magagbuang nga lam kagkwanggol. Ha? Nga no mingon kog kwanggol ka? Manabot sa Biblia? Pamatudaan ako na. Ha? Napa? Wa ko no malipay si Master kay hugaw o nagdumala. Yati ra. Mungutana ko nimo Baki alias Aquilino Valencia. Alias Baki nga haring bakakon. Nga Aquilino Valencia. Hari man si pagabakakon. Nga nung mingon kog bakakon ka? Mangutana ko nimo. Tubaga. Ug balid ba mo tubag? Mutubag mo to pero yabag. Ingon de siya ay, oh, Mr. Babagod nga, magkita mi ni Master. Nga kulukuya mong dagko. Mora na mo tubag. Yung taon, pagaway buot, manubag ng tawhanan ni. Ang pangutanan na mo, kanag-ingon man ka nga malipay si Master sa iyang birthday nga nagsaulog mi. Nga baga nga mga kaigsuunan nga mitambong sa birthday ni Master sa tuig 2025, sa tuig 2024. Baga nga tao ang nagselebra. Nganlan minimo og ang nagdala na hugaw pa, manambong ka to mga kaigsuunan, kulukuya kang dako. Ay, uli lang na mo na imong pulong, kulukoy kang dako. Mangutana minimo alias Baki. Din man mo magkita ni Master nga nang iging nang ka ni Master. Ake, wag yun ko malipay nga nagsilibrar na sila sa akong birthday kaya nagdumala na hugaw. Be, diin man mo nagkita ni Master o gipadamgo ba ka ni Master? Kulukuya kang dako, bot-buot kang istorya ba? Ha? Ang tubag nimo, mingon din siya, oh, kulukuya mo eh. Mister, bagod mo utana pa mo ni anak nako. Kulukuya mo dagko mo. Maura na yung tubag. Kasimpol sa pangutana, diin mo nakita ni Master nga nagingos Master. Wag ko malipay sa pagsaulog nila sa birthday. Kasimpol nga pangutana, di ka katubag ana. Nganong di ka katubag? Kay bakaton kang dako, yawa kang dako. Ikaw ang yawa, ikaw ang isudlag demonyo. Imo man ang pulong, iuli lang na mo nimo. Ikaw may naguna-una anak. Dili man ihon na mo baba. Pero kay ikaw naguna,
Ha? Ibalik na mo na sa abyas. Ibalik na mo na ang imong sinultihan. Ngam na sa abyas na. Ha? Karon, ikaduha, nimong pagkabakakon, hari sa pagkabakakon ni Aquilino Valencia, nga bastos nga tao. Unsa pa iyahang giingon. Na-record na ko anak, tip record. Kaya ako ipatingog, makawatan matag oras, na pa may akong tubagon, kaya mainom ang kunumis among ihi, mukaon man kunumis among tae. Wa man nakasabot, bugok man itawanan ni. Niya. Ikaduhang pagpamakak, kining hari nga pagkabakakon ni Aquilino alias Baki. Matod pa na niya, sa diha nga ila kong gi-expelled, niya nang panahon na ang pagtulunan sa PBCM, nabungkag, uy, waka kutsapi. Ay, nabungkag! Ikaw ra ang nabungkag, dili kay ang pagtulunan sa PBCM nabungkag, ikaw ra ang talikod. Ay, nabungkag! Waka kay balo sa konferensya, dito magalin na imong anak, imong pamilya, tungod sa kabaga sa mga tao, dito niya nabungkag ni noon ang PBCM. Kung sa maka na, nagsulti ka sa tarong, o namaka ka. Ikaw ang angay tawgon og hari sa pagkabakakon, kini si Aquilino Valencia alias Baki. Tanawra ko ng Baki og mawanan, saba. Mao po ni, sabaan kay Danis ni WLA, Waitima, pulos panaway. Kinsay haring bakakon, ikaw ang haring bakakon. Niya ko sa pagtubag, matod pa na niya. Nga, nag-ingon ko no anang ilahang riberin, nga nagpatawag og Charlito Eugenio, nagpatawag og minister, nag-ingon ko no si Luloy. Nga, kung nganlan man minimo og dautan, hugaw, wala na baday may lugar nga mulingkod diha sa poder sa Dios. Ha? Ang mga apostol, ang mga propeta nakasala, nganong naa sila sa Ginoo. Mo nagingon na rin, wa na ba may katungod nga makalingkod diha sa gingharian sa Dios, bisan sa among pagkamakasala, dawato na mo nga kami makasasala. Kay sigun sa Biblia, ang tanang tao nakasala man. Granting without accepting. Kinira mangutawan ang di mangkon nga nakasalagot. Pero ugnay oras ipadungog nako. Ug nganong gikulatan ni siya ni Master. Kay buotan lagi kuno ni siya, wag ko ni sila. Wa kay sala ngono gikulatam kas Ginoo be. Kay matud pa nimo si Master man nasayod man sa nuhuna sa tao. Kumo kay si Master nasayod sa nuhuna nimo, mao nang gikulata ka ni Master. Kulatahon magkugwa kay sala buanga ka. Kung gula ka. Ha? Niya. Basahon tani iyang giingon. Kay matud gitubag niya si Reverend. Ngatod pa ni Reverend, wa da ba may katungod nga mulingkod diha sa gingharian sa Dios bisan pa sa among pagkamakasala. Si David nakasala, si Isaiah nakasala, si Job nakasala, si Pedro nakasala, si Pablo nakasala, pero nganong naa sila sa Dios mismo. Unya ikaw mohukom ka nga sa among pagkamakasala, kay giangkon na namo na kay wa may perpekto na to aning kalibutan na pulos man ta magkasala lugar nganlan na minimog maimperno me. Ikaw ang maimpernong managingon yawa ka. Ha, nagpakulinong kag tarong ka, pero nganong gikulata magas Ginoong buanga ka ug tarong pa ka. Nganong kami nga gingnan nimo nga makasala, nganong wa mamikulata ha? Nganong imong baba gikulata man kay nganong kanimong babagod mura kag Baki. Ha? Tanawan na Baki maunan. Ha? Nganong gikulata ka? Tungod sa imong pagkabutan? Nganong man may nga makasala maka mi para nimo? Nganong wa mamikulata ni Master? Nganong ikaw may gikulata? Ha? Kana mo imo nauna bakia ka ug di pagabugok niya. Nakabasa siya og naglingkod. Basahon taniyang sitas kay mo kaon makunumig tae og mainom og gihi. Igoy ang bugok nga dako wa gyud makasabot Biblia. Basahon na gud nato ning gibalik-balik niya ning ikaduhang hari. Basahon tani. Kay muanad ning tawanan ni dili ni tubagon.
Abi kaniya wa mi kay baluan sa history nini ngano nga gisulti ni. Ha? Nya basahon to. Kining ikaduhang hari kapitulo 18 bersikulo 27. Mo man iyang ipagarpar. Nga pila man di katuig gahianan niyo tubagon. Gitubag na ni karon, tubagon na ni nako karon. Baki ka. Nga wa ka kasabot ani tuod kay bugok ka manabot sa Biblia. Ha? Ikaduhang hari kapitulo 18 bersikulo 27 ingon ini ang nakalatid sa Biblia. Ikaduhang hari sa iyang kapitulo 18 ug ang iyang bersikulo 27 nag-igon dinhi mga higalag magkaigsunan. Apan si Rabsasis namulong kanila, nagpaadto ba kanako ang akong agalon sa imong agalon o kanimo aron sa pagpamulong niining mga pulunga? Wala ba siya magpaadto kanako ngadto sa mga tao nga naglingkod sa ibabaw sa kuta sa pagkaon sa ilang kaugalingong kinalibang o sa pag-inom sa ilang kaugalingong nilang tubig uban kaninyo? Ang kwanggol nga baki pag-ingon ni Ribrin nga wa na baday may katungod sa paglingkod diya sa gingharian sa Dios. Nga naman, kung ang tao sa iyang pagkamakasalat tugutan ta, kung siya nangayog pasaylo, nag-general confession para pasaylo yang sala, kay mao man ang sugo ni Master nga mag-general confession og namoy sala. Ha? Kay unsa may gingon sa Isaias, bisan mapula pa ang imong sala, kini pagapapution sama sa balhibo sa karnero. Wala ba di katungod bato na rin bisan sa among pagkamasala dawat to namo granting without accepting. Wala di mi katungod diya sa Dios. Pero gitubag sa kwanggol, gitubag sa buang. Kay nakabasa og naglingkod kay sa Reverend nagingon man nga wala mi katungod sa paglingkod. Nakabasa og naglingkod ay ang kwanggol gipares niya ning basa siya dito sa Biblia nga ang pulong sa Dios nga otro pong wa makasabot ning buang nga Aquilino Valencia alias baki nga kwanggol manabot sa Biblia wa makasabot. Basahon tagapon nimo sitas wanggula ka. Wa ka kasabot ani buanga ka. Ha? Niya iuli la namo nang ingog buang kay imo man ang pinulungan. Basahon ko gapo na imong sitas wanggula kang akia ka. Nga wa ka makasabot. Ha? Niining imong sitas kay nganuman gitagaan ka sa Espiritu Santo sa Dios o Espiritu sa unsa man di makasabot sa kamatuoran. Ha? Ikaduhang hari basahon ko og kinsay namulong ani ang Dios bang kwanggula ka? Hoy, baki basaha ang imong Biblia ang pulong sa Dios. Mo man imong paborito ang pulong sa Dios. Kay nakabasa kag lingkod, nagkaon sa kuno sa tae og ihi. Tanawon ta og literal baning ihi og tae baning buanga ka, kwanggula ka, wa ka kasabot sa Biblia buanga ka. Ha? Gipahe diri na mo. Ha? Mangaon mo og tae, mangaon mo gihi. Sus, gibuot manubag ning tawhanan ni. Niarao og kinsay namulong ana. Dili taon ang Dios ana, oy, buanga ka. Ha? Basahon ta ang imuhang sitas. Ikaduhang hari, kapitulo 18. Ha? O ang iyahang bersikulo 27 nag-ingon. Apan mitubag ang commander. Si commander rin tao ni. Bawlo ka kinsa ni nga tao ning ginganlang o commander. Tao ni siya sa hari sa Assyria nga mao si Salmaniser. Salmaniser. Kini si Salmaniser, bake hari ni siya sa Assyria, naani siya sundalo, gisugo ning commander sa sundalo, ngadto sa kang Ezekias, kay kini si Ezekias, hari po ni siya sa Jerusalem. Nga kay enkwentro manisoon gubat-gubat manisoon na hari versus hari. Mo ning gisugo ning commander ni Salmaniser, sundalo ni Salmaniser. Kining commander nga nagingon, apan mitubag ang commander, gisugo ako sa akong agalon. Kinsa man ang agalon sa commander? Mo kini si Salmaniser, bake
nga ipahibalo ni kining mga butanga ngadto sa katawhan lugar sa Israel nga gipanguluhan ni Ezekias sa tanang lumulupyo sa Jerusalem. Dili lang kaninyo o sa inyong hari kay sama kaninyo kaunon usab nila ang ilang kaugalingong tai og imno ng ilang kaugalingong ihe. Uy, giliteral, mas kwanggol pagsabot. Ha? Giliteral buwang. Ha? Ako raning ipadayon pagsulti. Unya, bitindog ang komander og misinggit sa pinulungan nga Hebreo. Pamatian ninyo ang mensahe sa ganghaan hari sa Syria. Mao man ni ang hari sa Syria. Mao ni si Salmaneser. Mao kini ang iyang gingon sa hari lugar sa Syria. Ayaw kamo pagpatunto kang Ezekiel. Kini si Ezekiel, nag-alagad ni siya sa atong Ginoong Jehova. Die hard ni siya sa Diyos. Unya kay kini si sama aning hari si Salmaneser. Di ni mo to sa Diyos. Naani siya sundalo. Nagitawag og commander nya gingon dinhi. Dili siya matud pa dinhi, dili siya makaluwas niingon lugar tong commander didto sa mga kang Ezekiel kaninyo. Gikan sa akong mga kamot, ayaw kamo pagpahaylo lugar dito kang Ezekiel kaniya sa pagsalig sa Ginoo. Kung miingon siya, sigurado gayod nga luwason kita sa Ginoo, matud pa lugar sa sundalo sa commander, dili gayod niya itugyan ang siyudad ngadto sa kamot sa mga hari sa Syria. Sa 31, giputol manis buang nga kwanggol nga aki, wa gyud gilahos, ug tinuod ba ning tae ug tinuod ba ning ihi, nga matud pa niya, manginom na sila gihi, mukaon na sila tae, ang buang nga kilino balin sa dintaw na literal, oy, buang nga ka, kwanggula kang dako. Unsay giingon ni 31, giputol mo og basa ning kwanggula ni, kay hilig man ning putol-putol og basa ba, kanang muhaom sa iyang kabuang ba. 31 baki luwa ipadlahos pagbasa aron makasabot ka. Ayaw pamati kag Hezekiah, iniingon ang commander, mao kini ang giingon sa hari sa Assyria. Ayaw na kamo pagpakig-away kanako, ampo na lang kamo. Niyan ang pagiha, makakaon kamo sa bunga sa inyong mga ubas o higira. Og makainom sa tubig naraha hadilin taon ni ihi tubig sa inyong mga tabay bugok nga ke hangtod nga mobalik ako og dadon ko kamo sa yuta nga sama sa inyong yuta, ang yuta nga may mga tamnanan sa ubos nga makahatag kaninyo og bino og may mga trigo nga mahimo ninyong pan ug adunay usay mga kahoy nga olibo ug mga dugos. Tumanan ninyo ang akong giingon, matupas commander, aron mabuhi kamo og dili mamatay. Ayaw kamo pamati kang Hezekiah kay gilingla lamang ninyo kamo. Gilingla lang daw kuno si Hezekiah. Naunsa di ay ang gihimo niining maong commander? Ang giingon sa commander dito kay Ezekiel, ay magtuon na Ezekiel, nagipasaligan mo, nga luwason mo na ng iyang Diyos. Kay kung musurinder mo diri namo, matud pa sa commander, nga ang iyang agalon, nga hari nga mo si Salmaneser, ug diri mo ampo diri namo, makainom mo sa inyong atabay dili kay ihi. Akilino balin sa imong giputol pag buang nga kay mong pagbasa, nakabasa og ihi, giingon hinuon niya gihi yung literal. Atabay ang gipasabot ana ipadayon pagbasa. Ang kanang kalanon dili taw na kanunon nga tae, mao kana ang mga mao na giingon hangtod nga mubalik ako matubas commander kamo sa yuta nga sama sa inyong yuta, ang yuta nga may mga tamnanan
sa ubos nga magahatag kaninyo og bino ug may mga trigo nga muhimo ninyo og pan ug adunay usay kahoy nga olibo ug mga dugos. Tumanan ninyo ang akong giingon aron mabuhi kamo ug dili mamatay. Ayaw kamo pamati ni Sikia kay gilingla lang niya kamo. Ang ilang pagkaon mo to mga trigo dili kay tae. Pero giyon sa pagsabot aning Kuanggol nga Aquilino Balinsa nga alias Bake, ay giingon daw nga mukhaon ni sila sa tae, mainom na sila ang Kuanggol nga Bake. Di taon na literal, oy buanga ka kisa may mukhaog tae, oy kisa may mainom magihi, oy kay Kuanggol mga ka manabos Biblia magpataka na mga hubad-hubad, mo na ang napala nimo kay bugok ka manabot sa Biblia. Dili tao na ihi ang imnon, oy tubig ka na sa tabay ang imnon, buanga ka o kanang giingok ilang makaon. Mao na ang mga trigo kay gipasaligan sila sa commander Luyo Saksugo sa ilang agalon nga hari si Salmaneser nga ina ng katawhang Israel nga taga na ko na sila yuta, tamnan nila sa ilang mga trigo para makakaon sila. Dili kay kaog tae. Buong-buang ning tawahan na manabos Biblia, Kuanggol ning manabos Biblia ning Bake ani. Hindi pa ang isyo. Mato pa na niya. Traidor kunukos PBC. Ay, traidor, ikaw ang traidor. Kaya na kay tambong-tambong sa konferensya. Ikaw ang traidor. Ang iyang pagingon bisyoso kunuko. Iya man ang gipatingog dire. Sa una sa diya pakos Katoliko. Palainom ko, palahubog, manigarilyo. Bisyo, dito bisyo dire. Sa Katoliko pa ko. Di ka kasabot? Sa pagkamembro na ko sa BBC, wala na ko ana. Kay bugok manggugkagon mangwintagod. Di magkakasabot. Kay imo mangyod daoton ang among pagkatao, kay anad man ka mangdaot, kay ngano ikaw lawayan man ka, lawayan man gud ning tawhanan ni. Naaman nas Biblia nga lawayan ning tawhanan ni. Busa kanang imong pagpaningil nga pila may katuig dinyo na tubagon kanang mukaon mo og tae, mukaon mohinom og buang. Ang commander ni Ana man nagsulti Salmaneser kay kanahari na si Salmaneser, ang kanang commander mo ay nagsulti dito sa katawhang Israel nga ampo lang mo diri na mo kay gubat-gubat lagi aron nga makainom mo sa inyong katabay. Bigay usaw man pagkainom nila og naay gubat, usaw man nila pagkakaon og naay gubat. Muna niingon ang commander nga gisugo sa hari sa Assyria nga ampo na lang mo diri na mo aron makakaon mo sa trigo, kitagaan mo sa hari og yuta. Makainom mo sa inyong atabay. Dili daw na ihi og tae. Bake, napataka na naghubas pagmin buangan ni Kuanggol manabot Biblia. Muna natubag na ang imong pangutana, Bake ka nga yawa kang dako. Bugok manabot sa Biblia. Daghang pag-isyo nga mong tubagon, akong tubagon, nagtuo ka nang imuhang gipaningil nga tubaga, kanang gilabay kag kamatis, tinuod man na. Daghay sa mga sampol, pero bueno, ang atong oras, matar, lami, magidunta ni, napay iyahang gipaningil nga, blackboard, napay gilabay o kamatis, humana man ako nagisulti, pero di lang yun siya mo angkon, gilabay bitaw ka, gilabay ka kay ngano kanga ka manulte wa kay buot bisan gadi karon dire tanawa hinubaran nimo nga mokaog tayo og gihi di ba nasayop ka ingon ana ka manabot basta matot man masudlang ka na ni yawa maglama-lama jud ka musulti mo na ikaw naglama-lama ka sa pagsabot sa Biblia mo na Bake ang imong mapala tubaga nga sayop ng akong hubad diya sa ikaduhang hari kapitulo 18 versikulo 27 tubaga na karong Domingo
Kay tanawon ko di ba pasuhon ta kang buanga ka. Ha? Ay na lang na Reverend kay busy ka na di na pareho nimo nga wa kay buot manuntis Biblia og sa Reverend imo ika enkwentro. Ha? Natubag na nako baki ang ikadong hari 18:27 nga mukaog tae og inom og gihi di na tilitiran. Ha? Pagigdebate ra ko diri namo god ato ka Reverend mangalos sa ako. Debate ta dito sa stage sa palasyo tan-aw ta. O magsilbi ka bang buhanga ka? Ha? Hagiton ta ka. Busa, salamat Master sa panalangin nga magyatag diri kanako. Ug miingon na lamang ako, daghang kasalamat sa imong panalangin nga maghatag sa imong mga tinunan. Ug mahinaot ako Master nga lamdagan unta nimo kining utok ni Baki nga makabalik unta siya sa pagtulunan sa PBCM. Ug sa ngalan na lang sa akong kagulingon, wa man diri si Brad Samuel, ingon na lang ako, dagasalamat sa inyong pagpatalingog ug sunda lamang kami sa matag Domingo sa oras alas 2 ngadto sa alas 3. Kini ang inyong alagad sa kanginan si Brother Cesar Patio. Ug daghang salamat.